Karong adlaw naata diri sa Diversion Road sa Balubal. Gikan ta dito. Dito dapit ang sentro sa Balubal, paingon ni siya sa Kibaga mga higala. Ang nakasuwito ani ang taga diri. Inyo makita ang gapangagi diri, mga motor lang gyud tungod kay wala pa man sa nahuman. So medyo rough road pa siya dito sa unahan. Giganahan lang ko diri tungod kay adunay lantawon diri nga medyo siya lalom. Ito makita diri ang dunay mga kasapaan, na mga na mga kabalayan dito sa unahan. Naapod siya lantawanan dito sa unahan. So, mo ni siya akong gihunungan diri aron nga akong i-vlog diha sa inyo aron sad nga makakita sad mo ug unsay hitsura dinhing dapita o basin ganahan mo magsuri-suri dinhing dapita. Daghang kayong salamat sa pagsunod ninyo sa pagtan-aw na ni ako ang vlog karon. Makita na siya diri dapit sa Balubal. Hindi ka mo dito sa Balubal. Magian ninyo ni paingon dito sa Kibaga. So, okay balog asa ni sa sakop pa ni sa Manolo Fortis o sakop pagihapon ni sa Cagayan de Oro City. So, bye-bye. Hangtod na po sa sunod nga higayon, magkita-kita na punta sa atong laroy-laroy vlog.